Mount Bigatong. Ning ikaduhang katunga sa tuig 2013, nasak-an og kapin kun kulang 200 ka mountaineers ang Sitio Talos, Barangay San Jose, Santo Tomas, Davao del Norte. Gikan di ay sila sa pinakataas nga bukid sa maong lungsod, ang Mount Migatong, nga baktason sulod sa 3 at 5 ka oras, depende sa agianan ug dagan sa panahon. Sa among pakighimamat kanila, dinhi sa Talos, baguhay lamang silang may kanaog silang ikaduhang adlaw. Gikan sa nagkadiyang bahin sa Region 11, dinhi nila gisaulog ang unang Regional Congress sa Mindanao Mountaineering Federation. Sa Mindanao Mountaineering Federation, nag-create ni og mga regional congresses, president's meeting sa mga clubs nga involved sa Mindanao Mountaineering Federation. So mo ni siya ang first nga regional congress sa Mindanao Mountaineering Federation ug fortunately ang naka-host kay ang Santo Tomas. Ang grupo sa Santo Tomas is Kibalaog Outdoor Club. Kibalaog Outdoor Club is Kibalaog is the old name of Santo Tomas. Okay. So, kumusta ang inyong pagbiyahe sa one day trip? 2 days. Gahapon nagsugod mi sa pagpasaka 3 hours, pagpababa 5 hours. Okay kayo kay river trekking na siya. Cool kayo, especially duwa po nag-init, kulang weather, nagko nga mga trees, then ma-surprise lang ka pag abot nimo sa babaw nga makita din nimo ang tibok Santo Tomas hantod padulong sa dagat sa Davao Gulf. So lipay kayo mga participants kay gwapo po daw mong pagbaba karon, naglangoy-langoy sa sapa. Gipaibog ko sa mga mountaineer dihang ilang gisaysay kanamo ang kung unsa kanindot makaabot og makabarog sa gipasigarbo sa Santo Tomas nga Mount Migatong. Ang view nga na-offer, murag makapasalamat ka nga, blessed kayo ta nga makakita ta kung unsa kanindot ang atuang nature. And this is one way, ang mga hopes and aspirations sa Mindanao Mountaineering Federation is to protect our environment. So ipakita po nato nga dapat ato ni siya i-preserve ang kanindot sa atuang nature. Dili kay dauto nato siya. Tama siya. Angay nga timanon gayod ang kinaiyahan kay kini na lamang ang katapusan atong sandigan kung ugaling lukupon kitang tanan og kalamidad, ingon man trahedya. Kini ang katapusang mo sa pupo kanato kung ugaling nakapoy na kitag dinagan paglikay sa mga kalamidad. Pagbati kining dili lamang bugtong gihambin sa mga mountaineer, kundili lakip na sa ilang mayor sa Santo Tomas nga si Benigno Bong Andamon, kinsa misa ka usab sa Migatong uban sa mga mountaineer. Usa ka nindot nga activity nga gihimo sa atong mga mountain climber. Gani gi-accommodate gyud ako sila, no. Nice service, nag-service, giubanan gyud ako. Gani ang atong kasundaluhan, nalipay ko sa atong mga kasundaluhan, di Pangulo ni General Binaventura Pascual nga gi-accommodate gyud ug sila ang take charge sa peace and orders palibot. Ug ang ato ang kapulisan, di Pangulo sab ni Police Senior Inspector Regidor nga mapod ang nag-take charge sa peace and orders sa ubos. Busa, walay kabutangan ang kalipay ni Mayor Andamon nga natagad ang ilang gipasigarbong matang sa kinaiyahan. Kini na kuno ang sinugdanan nga maila ang maong bukid isip usa sa mga angay sa kaon sa mga mountaineer ug dinhi makapanukad na sila sa ginadulso karon sa sagad nga mga probinsya nga ecotourism. Nalipay ko nga gipili nila ang Santo Tomas nga ilang regional congress. Gani kagahapon ako gyud gi-accommodate ang tanan mga mountain climbers nga ubay-ubay gud sila nga may appeal, no. More or less mga 250 ang ikuyog sa maong mga mountain climbers padung sa Mount Bigatong. Dili lang ako ray nalipay sir, kundi tanan akong mga kauban din nga namuyo din ni Talos nga nalipay sila tungod aron makita nila ang sa dinhi sa kabukiran kung unsa na ba ang kahimtang sa mga kabukiran o labi na karon sa mga kining mga kahoy unsa to wala na mo na kasagaran ang tubig dali na kaayo mo baha tungod gawa na may kahoy sir. Kay siya nga dato biyaan naman sa iyang mga bisita isip bahin sa ilang kultura nanubad-tubad kini kung nag-ampo sa Ginoo aron nga mapanalitdan ang mga bisita gikan sa dili mayong buhat ug maayong kahimtang. Diin giagi niya kini og ritual. May paaso sa gamayng bagol,
may pagpatingog sa kiling-kiling isip pagtawag sa mga nagbantay sa kinaiyahan nga malipay sa nahimong presensya sa mga bisita ug nga atimanon sila sa ilang paglakaw. Ug ang manok nga binamog ihalad og pagagulgulan sa iyang liog gipandong di ay kanamo nga mga mibisita kanila. Simbolo kini sa dugang pagpanalipod sa Dios sa mga taong duhay tiil nga unta sa ilang paglakaw dili sila mga unsa. Purong peligato, pwede mo to, purong peligato. Dito ka mga... Ini ba agyo ng misirok ko? Apan kay lagi, dili man pwedeng sila lang ang musaka sa bukid dining lungsod nga napamahal na usab kanako. Kami sa Isyu Mindanao wala nagpaulahi sa pag-adto didto sa Migatong. Nanukad kami dinhi sa Sitio Balite, Conpuro 4, Barangay Magwawa, Santo Tomas, Davao del Norte. Sa among pagbaktas, migiya og miuban kanamo ang sakop sa Barangay Council ingon man sa ilang sitio. Dili mo gud pwedeng magpaalig-alig kag saka sa bukid nga wala kagayod masuhito. Nahinam ako kung unsa kaha ang dagway nining bukira itandi sa bukid nga akong ginasaka dinhi sa Rehiyon 11. Sama sa ubang bukid, may tiilan nga diin angay panukaran ug insakto. Dining dapita sa tiilan sa bukid sa Migatong na mahuway sa Mikadiyot gumikan kay kinahanglan nga pangandaman ang pagsubida sa ibabaw kay lagi hinahinay na gyud siya nga pasaka unya wala na ilain pang tubig nga pwedeng makapabugnawan sa among mga tiil, so kinahanglan nga muhunat mi sa pagsaka sa ibabaw sa maong bukid no nang mamahuway sa Mikadiyot para makatigo mi og kusog. Sa among pag-abot sa ibabaw, nanungog ang panahon. Abi na mugbugnaw lang yun ang dapit. Pero naglumbaan ay tunob sa yuta o halok sa among mga ulo ang tubig ulan. Busa, taas-taas kapag paabot ang among nihimo. Una kami misubida, lahos sa ibabaw. Uban ang nangumedyang ulan o nagapanguhit nga hangin, padayon kaming mibaktas sa usa ka dalang wala kayo ginaagian sa kadaghanan. Dalan kining wala human trail, kundili ang tao ang magbuot asa siya agi. Kay lagi, daghang mga kahoy ang miali sa among mga dalan. Inubanan pa sa mga makatunok na kahoy, makahiya ug sampinit. Bahalag layo, matagbaw lamang ang akong mga mata, ang among mga mata. Sa binuhat sa Dios nga subong palandungon, gipasipad-an sa mga taong sampinit, mapanamas tamaso. Lami kayo ang paminaw nga naabot na nato gyud ang pinakatumoy nga bahin sa gipasigarbong bukid dinhi sa Santo Tomas, Davao del Norte, ang bukid sa Migatong. Kaganiha sa atong pagbaktas, medyo maayo pa ang panahon apan sa atuang pagsubida hinay-hinay dinhi sa maong bukid nakasinati kita og pagbundak sa ulan ingon man huyuhoy sa mabugnaw nga hangin. Pero wala namo igiigsapayan ang mao nga mga pagsulay gumikan kay para namo nga nakaabot dinhi sa maong bukid panalangin kadto. Ug sa akong pagbarog dinhi mismo sa maong tuktok pinakatumoy nga bahin sa maong bukid sa Santo Tomas, malantaw nako ang daghan pang mga gagmayng mga bukid na sa akong tuo ingon man dinhi sa ako ang wala
Gani nakita na nako ang mga nagkidlap-kidlap nga mga suga kung dili lang lagi unta ka gabunon kaayo sa amo ang pagsaka dinhi, mas maklaro nako ang sentrong bahin sa Santo Tomas sa Davao del Norte. Kung moatubang ko dinhi karon sa kamera, nasa kong atubangan ang bahin sa Talaingod sa Davao del Norte. Malantaw gani din ha ang sitio Migatong sa ubos nga bahin sa maong kining suba. Ug sa akong wala dinhing dapita sa ako ang slanting, makita namo ang nangaway nga bukid sa boundary sa kalagangan sa San Fernando Bukidnon ingon man sa Barangay Palmahil sa Talaingod, Davao del Norte. Ug sa akong wala katong unahan pa nga bukid mao na ang bahin sa Paquibato District sa Davao City. So lami kayong paminaw nga makaawhag kami kaninyo nga pwede ninyong sulayan ang pagsuroy dinhi sa maong bukid. Pwede siyang pang pictorial sa mga kaslunon, mga magdebo, pwede sa mga maguyab, magpamilya. Lami na kayo paminaw sa lawas, malantaw pa nimo ug madaig nimo ang mga binuhat sa Ginoo nga mga bukid binhi sa atong rehiyon 11. Nasabtan ako karon ang gipasigarbong testimonya sa mga mountaineer. Nindot kayo di ay tinuod kung makabarug ka na, ibabaw sa bukid ug maglantaw sa kabukirang gibuhat sa Ginoo. Unta lamang, wala kini gipahakag insakto. Unta lamang, wala kini giupawan. Unta lamang, labong pa kini karon. Unta lamang, silang mga mitunob dinhi, dili lamang kutob sa suroy kundili mulihok usab aron matamnan ang mga napahak ni ining mga bukid. Aron sa sunod balik makasulti ka ng, uy, labong nagod ang mga bukid kung mutungtong ka didto sa Migatong. Dagong panghinaot namong mga kapuso nga nagustuhan ninyo ang among pagsubida sa bukid sa Migatong sa lungsod sa Santo Tomas, Davao del Norte. Panghinaot namo nga kamong tanan nga dunay plano nga mosaka sa mga bukid sa Rehiyon 11. Ingon man sa tibok Mindanao, ilabi na sa mga mountaineer. Unta, iapil niyo sa listahan ang bukid sa Migatong aron matakdan kamo sa advokasya nga manalipod sa atong kinaiyahan. Kay lagi sa akong nagikaingon nga atong kinaiyahan mo'y katapusan atong sandigan kung ugaling lukpo na sa kalamidad ang kalibutan. Kaninyong tanan mga kapuso nga padayon nakigunong kanamo, daghang salamat kaninyo. Sa Ginoo nga naghatag kanatog kabukiran ang himaya ug tungog. Hangtod sunod Sabado, kita gihapon na mag-uban-uban kada alas 7:30 sa buntag dinhi lamang sa GMA Channel 5 Southern Mindanao, GMA Channel 8 Soxargen ug GMA Channel 12 ug 35 Northern Mindanao. Alang sa dugang issue. Suhestyon o komentaryo maglagon lamang sa www.facebook.com/issue Mindanao gitype ang inyong concern. O dili ba kaha? Magsulat ka mo sa Issue Mindanao sa GMA Channel 5, Shrine Hills, Matina, Davao City. Mga kapuso, sunod Lunes o karong umaabot nga Lunes. Happy anniversary sa atong mga kapuso sa Una Kabay, Una sa Balita. 6th anniversary nila. Ug happy 14th anniversary sa Testigo ang inyong alagad sa kamatuuran. Makauban gihapon nato din na kanunay si Tek Ocampo ug ang iyang bag-ong makauban nga si Cherry Manning, uban gihapon ni June Digamon. Ug sa Una Kabay, Una sa Balita, ang kabag-uhang inyong makita mao nga padayon ang pagbalita sa mga labas nga balita. Uban ni Marlon Palmahil, ingon man sa iyang bag-ong makauban kada buntag nga si Sheila Vergara, uban gihapon ni Doti Ibanez. Pero may kauban silang bag-o natong kapuso nga segment host sa Una Kabay. Among ipailailin nyo kapag balik atong atangan siya sa iyahang mga pagtalakay sa nagadayang isyu sa katilingban. Walay lain kundili ang inyong giila, ang inyong gipangga nga si Inday Sara. Uban ang iniusang puwersa sa GMA News and Public Affairs Mindanao. Ako ang inyong kapuso, John Paul Siniel. Importante kini. Manghilabot kita. Kay may labot ka. Dinhi sa Issue Mindanao.